adlaw. Sikop sa kapulisan ang usa ka driver sa wing van nga dunay dalang mga smuggled nga imported nga mga sigarilyo. Kiniadto sa checkpoint sa Libby Road, Barangay Bago Galera, Davao City, nitong Abril 6 ning tuiga. Gilang driver nga si Ervin Hoxon, 47 anyos, nga residente sa Zamboanga City. Gingong gikan pa sa Zamboanga Sibugay ang mong wing van ug padulong unta sa Saksa, Davao City. Nasayrang duna kinidala nga 200 boxes sa imported nga sigarilyo nga dunay kinatibuk ang kantidad nga 2.5 million pesos. Anana kini sa kustodiya sa Balyok PNP ug pasakahan ug kasong pagsupak sa Republic Act No. 4712 kun violation of Tariff and Customs Code of the Philippines. Patay ang mag-inahan ato sa netabong sunog sa usa ka funeral homes sa Purok 2A, South Poblacion, Maramag, Bukidnon, netong Abril 6 ning tuiga. Nanukad among sunog sa first floor sa usa ka two-story building kung asa nahimutang ang funeral homes. Apan mikuyanap ang kalayo sa second floor kung asa natulog ang mag-inahan. Gilang namatay nga inahan nga si Shari Pareñas, 43 anyos, ug ang iyang anak nga si Jaira Faith Pareñas, 11 anyos, nga residente sa Malaybalay, Bukidnon. Nasayrang nibisita lang matud pa kini sa tag-iya sa mong funeral homes tungod kay dunay iselebrar nga birthday. Nakagawas na matud pa ang inahan kauban ang iyang bana sa nasunog nga gambalay. Apan nibalik kini aron nga kuhaw ng iyang anak. Apan na-suffocate na sila sa aso, busa wala na sila, nakagawas pa. Sa inisyang investigasyon sa mga bumbero, sunog tungod sa electrical wirings ang nahitabo. Mukabat sa kapin 800,000 pesos ang danyos sa maong sunog. Ug mo kadto mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.